Ken ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamatuoran kundili sa pagdapig sa kamatuoran. Shalom Boker Tov natong tanan nga mga Operians og Shalom Boker Tov kol bini Israel. Kini gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan. Brother Gedeon Silva, kauban sa kumahal nga anak, Chitinori Silva, o sa atong beloved brother Efren Esconde, o sa atong beloved brother Roy Celeste. Makig-uba na usab kami kaninyo, nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa hatod kanato sa Operians Messianic Netzarim Judaism Community. Hinaot mga igsoon nga manaa mo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaa sa kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban. Di na lang nato tinagsaog pangumusta ang atong mga listeners sa nagkalalaing mga dapit kay atong oras mga igsoon. Apiki kayo bisan tuk usa ka oras ni atong programa pero murag kulang ra gyapon mga kaigsonan. Ngani inyo nang sinati nga di nato gakahuman og basa ang mga bersikulo nga atong ginaandam dumikan sa kahapigot sa atong panahon mga igsoon. Mo nang pasensya na lang sa atong mga radio listeners basta kay Luzon, Visayas ug Mindanao, mahal mo namong tanan. O kining maong buluhaton mga igsoon sa Operians Messianic Netzarim Judaism inyo makaplagan sa Dongguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta sa boundary sa Carcar o sa San Fernando, Cebu. Diha sa boundary na ay welcome to Carcar dia, na ay arko dia nya na ata ubos og jutay kanang kilid sa kanipaan, pobre kayo ang atong buluhaton dia mga igsoon. Pero atong simbahan pinobre lang, pero ang atong pagtulunan di nato man sad kay tibuok nga kamatuoran man mga igsoon. Kining maong programa nato sa DYRB pwede sa ninyong sublion sa pagtan-aw sa YouTube. I-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gedeon Silva. Kaya mo gawa sa atong programa diya. Pwede sad mo kontak kanamo sa atong cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon o di kita maglangan moanhi kita sa pagampo mga igsoon. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Shita Adonai Shamra Lifin Israel Dal Sifatay. Sa gihapon Adonai Yeshua ikaw magapanguna kanunay sa among dila sa pagsulti sa imong pulong dinhi sa kanginan. Ikaw sa mag-abli sa unahunang kasing-kasing sa among mga suking tigpaminaw aron sila makasabot sa kamatuoran. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach, among Bisaya, among manluluwas, among isalig kanimong tanan. Amen ug amen. Og anhitas pag-ukab sa atong mga Biblia mga igsoon, hindi nato kalimtan. Atong balikon og tiwason na usab ang atong topic nga atong nabiyaan ni atong miaging Domingo nga atong gibasa gikan sa Matthew 24:37 ngadto sa 39. Bahin ni siya sa pag-abot sa anak sa tao sama kuno sa adlaw ni Noe. Nga atong hinumduman mga igsoon nga sa adlaw ni Noe way laing tao nga naluwas kundili ang iyang pamilya. Subo kayo kung imong naon kay 120 ka tuig na naghago si Noe sa pagwali pero wa gyud usah nga nakabig. Unang niingon ang Bisaya mga igsoon nga sa adlaw sa anak sa tao makakaplag baka siya og pagtuo dinhi sa yuta. Kay iyang nakita na sama sa adlaw ni Noe, walay mituo sa wali ni Noe. Nakakita na sila arka nga pertindakua nga gibuhat ni Noe. Nakakita na sila sa kahibulungang buhat nga ang mga hayop nga walay pamuot nanakay sa arka pero wagi usan nila nga nahigmata o nakaamgo o nakahinuklog nga nanong nanakay maning mga hayop. Ha? Nagiguroy umalabot nga katalagman. Pero gipanglimutan gito sila sa Adonai tungod kay wa man sila motuo sa maayong balita nga giwali ni Noah mga igsoon ngadto kanila. So muna nahitabo matod padayon sa Biblia mga igsoon nga niadtong adlaw balik sa lunop ang mga katawhan mga igsoon kaon inom lipay dito lipay dinhi minyo ay dito minyo ay dinhi tukod mga balay tukod mga patigayon lumbaig pasikat, pangwarta dinhi, pangwarta dito.
Unya unsay nahitabo hangtod kuno sa adlaw nga si Noe misulod sa arka. Unya sa diyang misulod na si Noe sa arka, sila wala mahibalo mga igsoon kung unsa ang mahitabo. Ha? Pag-abot sa lunok mga igsoon, silang tanan gipang anod mga kaigsuonan. Ingon ana usab ang pagbalik sa anak sa tao. Hapit na mga igsoon ang pagbalik sa atong Adonai Yeshua. Kanunay namong giwali kaninyo sa kahanginan. Mga igsoon nga, kinahanglan tang mangandam. Ang pagdawat sa Torah sa Adonai, ang pagbalik diya sa Torah sa Adonai, mo ni buhat sa pagpangandam. Ha? Ayaw mo anang pagtulunan sa Christians ba mga igsoon nga, pahayahay bitaw nga pagpangalagad. Usam nang pahayahay nga pagpangalagad, ka na bang mualagad nga way balaod nga sundon? Nga ang imo lang gusto mo imong sundon kung musimba maayo kung dili maayo. Sa makalugar lang. Sa makalugar lang. Kung muhatag maayo kung di muhatag maayo. Nagsunod ra ka ana sa imong kaugalingon. Kung Sabado ang simba, simba. Kung Sabado manggaling, kung Domingo, simba sa Domingo. Murag wa bay ingon nga nagpokus ka sa imong kaugalingon sa pagsunod sa sugog balaod yun sa Adonai. Nga mo gyud untay makaluwa sa imong kalag. Ang pagpangalagad mga igsoon nga pinaagig pagtuo niya walay buhat patay man na matud pa sa Santiago. Muna nga atong pagpangalagad sa Adonai, kamong mga Christians ya kanunay namong giaghat, giawhag nga ayaw mo anang pagpangalagad nga pasayon-sayon ra. Pangalagad nga walay buhat. Kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Ha? Ang pagtuo yon ubanan og buhat ug ang buhat sa pagtuo mao ang pagtuman sa sugog balaod sa Adonai. Amen. Munang dili ka makaingon nga walay balaod. Mayong ka expire ng balaod, dili na mahitabo mga igsoon. So akong balikon ha. Tiwaso na to ang topic mga igsoon nga ang pagsugo sa Elohim kang Noe sa pagbuhat og arka maoy paghatag og kahigayunan sa mga tao sa paghinulsol. Apan, wala sila magtagad niini. Okay. Kaya ato naman itong gibasa, ang Matthew 24:37 ngadto 39, atong basahon karon ang unang Tesalonika 5:3. Okay. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Oh. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Amen. Tanawa. Di ba pareha sa panahon ni Noe, mga igsoon? Ang mga tao, sigig kaon, inom, kumbira dinhi, kumbira dito, hudyaka dinhi, hudyaka dito, tukod balay dinhi, tukod balay dito, asawa dinhi, asawa dito. Puro walay kabilinggan. Malinawon og walay kabilinggan. Malinawon og safety ang tanan. Mo giingon sa unang Tesalonika 5:3. Samtang ang mga tao magkanayon, ang tanan malinawon og walay kabilinggan. When people are saying, everything is so peaceful and secure, then destruction will suddenly come. Sa kalit mga igsoon mo abot kanila ang kalaglagan. Unya unsa nga kalaglagan ang mahitabo mo abot kanila? Sama kuno sa pagbati sa usa ka babae nga talianak nga di niya mahibaluan miabot na di ay ang oras siyang pagpanganak og walay usa kanila nga makaiskapo. Mo nay pait ya. Nabay nakaiskapo sa panahon ni Noe? Wala mga igsoon. Walay nakaiskapo sa panahon ni Noe. Ang tanan nangalaglag. Ang tanan nangamatay. Ang nabiling buhi, ang nakasakay regyon sa arka, 8 katao. 8 katao. Hinumdumi, sa panahon sa Sodoma Gomora, ang giluwas sa tibuok syudad ha. Maghisgot kay tag syudad baga kay nagtao. Pero pilay na luwas? 3. Si Lot,
o ang iyang duha ka anak. Ay, matay mga po. Kaya ang iyang asawa namatay, nalingi magyapon, nahimong asin. Diyo tayo ginaluwas. Sa panahon ni Noe, 8 rasay naluwas. Unya sa atong panahon ron, nagdaho mo taga dating daan nga minilyon ang maluwas. Nagdaho mo taga Miracle Crusade nga minilyon ang maluwas. In your dreams. Nagdaho mo taga Kibuloy nga minilyon ang maluwas. Nagdaho mong taga JL, taga El Shaddai nga minilyon ang maluwas. Nga perting lipayan ninyo nga milyon-milyon na ang inyong mga membro. Pero susiya ninyo, ako musulti ka ninyo sa kamaturan. Nga bisan 1% sa kamaturan dias dating daan, walay makita. Amen. Bisan 1% nga kamaturan dias Jesus Miracle, walay makita. Amen. Bisan 1% diha sa JL, El Shaddai, o sa kanang Kibuloy, walay makita. Wow. Mo nang sige lang mog debate, sige mog pangangkon, puro man muwas tinuod. Puro man muwas kamaturan. Amen. Kanang inyo puro ragyod pangangkon. Para sa mga tawo wa magtuon sa balaang kasulatan, Nasa mo talib. nagtuo nga kamaturan ang inyo. Ilabi na ang sakop sa inyong simbahan. Pero ang mga tao nga nahibalo sa kasaysayan sa kamaturan, kasaysayan sa balaang kasulatan, gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, ilabi na sa mga taong nagtuo sa Torah, sa Adonai, sa Torah ni Moshe, nga gibilin sa iyang katawhan nga Israel, mutuog yun, nga way kamatuoran sa inyo. Amen. Bisan 1%. Kung masakitan mo, o igor ako nagsultis kamaturan. Kung masakitan mo sa akong gisulti, igor ako nagsultis kamaturan. Pag hatag mong bersikulo ninyo nga nagpamatuod nga kamo kamaturan. Ang dating daan, tama na sa pagpanghambog sa pagkamay laki mo debate ni Eli Soriano. Pero kamaturan, ang ilang pagtuo nga pagkamay ka mo debate, kamaturan na imong gidala. Mao na gisultis Biblia. Nga kung kinsay maayo mo debate, mao nagdalas kamaturan, mabasa. Walay mabasa nga kung kinsay maayong mutabi, kinsay maayong makigdebate, mao nay nas kamaturan. Mo nang hunungan na ninyo nga tinunto. Inyo rang kaugalingon ang inyong giilad. Amen. Nagpailad mo sa pagkadebatidor ni Eli Soriano, pagkaluoy in taon ninyo mga igsoon. Ni apay pangangkon ang miracle di san palupe kay mo angkon man sad nga kamaturan. Pero di nato kalimod Brad Roy nga ang Miracle Crusade ga celebrate og Christmas. Di ba brother friend? Amen. Ay, Christmas tree sa kwan. Pero ting giant Christmas tree ang ilang gitukod diha sa ilang mga simbahan. Sangko sa kisami. Sangko sa atop ang Christmas tree sa Miracle Crusade mga igsoon dire sa Cebu. Busy ang mga Bisan sa Cagayan, saksi man atong amigo si Dudong Alan nilugaw. Pasultihe siya nga baka akong gisulti kung di tinuod nga ang Jesus Miracle Crusade ga celebrate og Christmas. Unya dako kayo dias pulpito. Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Wa sila Santa Claus, karibulto lang kuno na, Santos kuno na. Pero naa may Christmas tree, Ang kinayas ni Santa Claus na nila. naa nila. Wala si Santa Claus. O niya, naa dayoy, Merry Christmas and a Happy New Year. Nag-celebrate sa Christmas. Yung sa katarungan ni Francis Almeida, nainomdom ko sa una, Brad Roy. Gawali ko sa Miracle Crusade sa overnight prayer to. Karon ang akong topic sa pagwali nako against mas Christmas. Yay. Gipulihan ko dito ang Andy Binyas, oy. Uwa ko patiwasan ni Andy Binyas ugwali. Siya may ordained preacher pa itong panahon na. Uwa ko kahuman sa akong wali, gipulihan ko niya. Kaya nga naman, against man sa miracle ang akong wali. Kaya ang miracle, wala ko magdahong nga. Christmas believer eh. Believer mag-discuss Christmas. Gipulihan kong Andy. Ingon siya, ang mahal na pastor, wala magsupak sa Christmas. Kaya bisag dita mo to nga si Kristo na taos Disyembre 25, at least nito nga natao siya. Okay. Muna palusot lang nila. Palakpakan ka. Pero unsa day rason nga no magsaulog sila Christmas kay anugon ang mga regalo. Adogon giveaway sa mga Giveaways sa mga OFWs. sa mga OFWs, mga Siman. membro nga mga kwartahan
Kay nga naman, mga mahalon maday nga mga regalo ang madawat ni Bansis Almeida dito sa mga membros Manila kada Christmas. So kung imong undangon, Tako kawalan. dako kayong mawala. Sama rin tinuod yun kay sa dihang ni ride on na lang ko, sakay-sakay na lang ko. Kay naaman na kita diya, brother friend. Wasuwa na lang ta. Sige, okay naman yung Christmas ninyo. Sakay na lang sa daan eh. Oh. Sakay na lang ko kay. Listo kay ngan lang butang rebuilding mo sopak ta. Sakay na lang ta. At tinuod yun, brother. Kada Disyembre, ang among lamisa preachers area, mapuno gyud mga regalo. Dagko kayo ang gifts nga nasa utubangan nga na marka to Brother Gideon Silva. Di ba? Di nabulahan ko kapil. Wali na lang. Okay na lang to. Sugot na lang ta. Musugot na lang ta nga magsaulog sila Christmas kay dagaman palangga man sa ta sa tabang sa Ginoo, tabang sa Adunay. Palangga man sa tas mga kapatiran sa una diya sa Miracle Crusade, di man na nato ikalimod ang ilang pagmahal nato mo nang ako. Gi-appreciate nako ang inyong pagmahal nako. Pasalamatan ko kamo ako mga kaigsunan sa Miracle Crusade sa unang panahon sa inyong pagpakita, sa inyong gugma diri nako. Inyong gikong gihigugma ug di nako na ikalimod nga inyo kong gipalangga, inyo kong gihigugma. Kay ako nang makita panahon mag-birthday ko, inyo gikong lamanuhon og mga linibo usahay. Usahay kung Christmas, naagyoy ko kayong photos, regalo diya sa Princess area To Brother Gideon. nga naagyoy ngalan to Brother Gideon. Di yun mailog sa akong amigong preacher. Kay naaman po iya, gamay-gamay photos. Yan saon taman nga ang dakong photos kang Brad Gideon Silva man nakadres. So, pasalamatan ako na nga inyo gyud kong palangga. Muna nga di na sad nato ikalimod mga igsoon. Why membro sa unang Goros Miracle nga wa mahigugman ako. Gawas lang yan itong magsigig kaulo na to, inigwali na to. Murag ito'y naay kalagot na to, guro maigsoon, pero nangamatay naman sa tingali to sila. Pero halos ang tanan, diya sa Miracle Crusade sa Tabunok sa una, palangga ikay ko nila. Manang pasalamatan tamo anak mga igsoon. Palangga ta sa doon. Bisan sa Tibok Visayas kay bisan Liti, Bohol o Negros Oriental, mga igsoon palangga man tas mga kaigsonan. So muna nga gipasalamatan ta mo ni anak. Muna nga baslan sa nako ang inyong gugma dili nako, pinagis sa akong paghigugma ninyo. Muna kining panahon na dili ni pagdaot ang akong gibuhat, kun dili pagpahigmatan ninyo kay maluoy ko ninyo. Amen. Nga ang inyong gugma sa usa ka preacher sayang. Pero kung inyong ipabili ng inyong gugma diri nako, unya timbang-timbangon lang ninyo ang mga pagtulunan nga atong giwali diri, dapat imong dawaton. Nga dili kay kala mo balik na sa Miracle, nagdamgo ko kung balik sa Miracle. Pastilan, ay na mo pagdamgo nga si Brad Gideon mo balik sa Miracle kay dili na mahitabo. Dili na mahitabo nga mo balik ko sa Miracle. Kay nakaplagan ko na ang kamaturan. Amen. Nakaplagan ko ang original nga ngalan sa Misaya nga mao ang Yeshua HaMashiach. Nakaplagan ko ang Torah nga mo'y tinuod nga pagtulon-an sa mga apostoles. Amen. Kung sa may rason nga mobalik ko sa inyo nga na-prove nako nga 0% man mos kamaturan. Agoy. Bintaro tag niingon kog 50% na wa man gyud bisag 50%. Kung masulti na ba kamaturan ba, may ganun, nanghusga na sad sila. Nangisga niya may sila. Kini yung Miracle, di ba ka adom or kay mga bradroy may nga ang Miracle kasi nagwalis tibuok kamaturan. Ni atas tibuok kamaturan. Di gina nila kalimtan ang word tibuok. Katagan ko na gi-testimony sa una. Tibuok nga kamaturan. Pero magsuon karon sugin lang ta mo. Tibuok nga way kamaturan. Mao na ang naas Miracle Crusade. Karon nga nakaplagan ako ang tinuod nga pagtulunan. Tibuok nga way kamaturan. Nga naman, naday kamaturan ang magsaulog Christmas. Klaro na ninyo nga ang Christmas usa ka pagano. Nasabta nas mga preacher. Amen. Nga ang Christmas usa ka pagano nga kasaulugan. Pagsimba kang Nimrod. Pagsimba ang Christmas tree nga mao si kinsa to? Ashera tree. Mga igsoon nga kananas Biblia Ashera tree. Mao na ang Christmas tree. Sa modern time, modern. Sa ancient sa una, Ashera tree gisimbas mga pagano. Ingana gyud puro mga kahoy. Mo po ni nasad Ashera tree. Israelita. Mo nay nasalan sa Israelita, suko ang adunay nila kay nisimba sa Ashera. So karon nagpabilin man ang miracle niya da. Ambot lang ka ang dating daan. Naman tay amigos dating daan sad. Koreksyon nilang sad ko kung wa mo kamong dating daan, wa na mo mag-celebrate og Christmas
Bintaha mong jutay pero wa gyapon mo'y kamaturan kay Hesus magyapon ng inyo. Ha? Uy, lusot. Wa gyapon Hesus magyapon asa man. Di pagpili og mga grupo kibuloy. Wa ba mag-celebrate Christmas? Ha? Ang UPC tingali, mo'y wa. Naagyapon. Na may party. JL, gaparty lang yapon na sila. Kaya ang tugad bitag lori na aman. Oh, naagya po yung Christmas, no? Di lagi mabiyaan ang Christmas, gumikan sa mga regalo, mga igsoon. Bisan nahibalo sila nga, iyanas pagano, wala na, kontra nas Ginoo, kontras Ginoo, ginadi kay iyalas pagano, kontra ginas Ginoo, gikaligot-gutan ka nas Adonai, kanang Christmas, mga igsoon. Pero naunsa ba, nga mag-celebrate man? Pero diris among pagtulunan, mga igsoon, suginlan ko kamo. Ang gilaksi na. Sukad nga nakakaplag mi ani kaning pagtulon-an nga yas Hudyo. Bisan manaygon sa among balay, di namo dawaton. Amo ginang ipapahawa. Di namo patiwasog kanta kay bawal na sa amo. Amo ginon adto mo unahan panaygon. Bawal na sa amo kay lain mig reliyon. Prang kami mutug-an mis kamaturan. Dili mi mo sakay-sakay. Ha? Pero sa una, miracle pa ta. Pag na'y manaygon. Amo to, nol. Di ba, Brother Fred? Merry Christmas pa. Oh, mo great pag Merry Christmas. Inigwali sa radyo. Mo great og Merry Christmas na mga preacher. Okay, malipay ba makahatag ka? Oh. Oh, onya, karon. So unsay giapas? Kwarta. Okay ra nga yatakan ang kamaturan basta makakwarta lang. Mao na'y kamaturan. Benefits and opportunity. Kana mo na'y giapas. Bahalag ang kamatuoran, yatakan, pasipad-an, basta makakwarta lang. Ya bold kay muwali. Ya iso kay muwali, nastibo kamaturan, pero mag-celebrate og Christmas. Karon day, tibuok Oh. nga way. O, karon. Timan di ba makabasa kas mga friends nato sa Facebook nga mga miracle ko di ba na greetings, Merry Christmas and Happy New Year. Ay, great mga tayo. Pero, Oh, di ba? Mga igsoon sa amo wala na. Tanang kalihukan nga iyas pagano. Tanang mga practices nga iyas pagano. abulis. Giabolis na kay Biblia ang among gisunod. Torah sa Adonai ang among gisunod. Every week na may greeting. Shabbat Shalom. Kana ang among greeting, Shabbat Shalom, pagkada Sabado. Pag naay mga pista, kag samiak, mga igsoon ang among greetings. Kag samiak Rosh Hashanah, kag samiak Yom Teruah, kag samiak Sukot, ana, munay among mga greetings. Pero moingon kag Disyembre na ami kag samiak, na ay Happy, Merry Christmas, wala na sa amo mga igsoon. Nga naman, pagano na siya. Ang tanan nga magsaulog ni ana, iya ni Satanas. Bisa kung saan panimog hallelujah, praise the Lord, nagportides ka pa sa imong pagpuasa, sobra pa sa sakto ang imong paghatag kay 30%, ngalan nga nagsaulog kag Christmas, wala kas kamatuoran. Amen. Iya kagyapaw ni Satanas. Under gyapon kas kamot ni Satanas. Disyembre man taron. Oh. Di ba? Bisan palagi 40 days ang fasting nimo. Onya, sobra pa sa ikapulo, sobra pa sakto imong hinatagan, 30%. Plus, grabe pa ka magpuri. Gikubala ng imong tuhod pag linuhod. Pero gasaulog kag Christmas, iyakang Satanas, mga igsoon. Amen. Amen. Sa una, di man ko makabuylog wali ninyo, kay naaman ko diya. O niya, kita may latuson dayos orden preacher kung muwali tag against Christmas. Pastingon day. Papastingon na ta, kita pa isadaan. Pero dire, wa na mo pugong. Sa pagbadlong ninyo, wa na mo pugong pagbadlong ninyo. Na nagagawasan sa pagwali. Kay nana ko'y kagawasan sa pagwali. Why preacher? Why orden preacher magbuot na ko? Gawas no na ko magwalis kamaturan nga mo Amen. badlong ninyo nga kung kamo magpadayon pabilin sa pagsaulog niya ng Christmas Day mga igsoon, iya mo ni Satanas. Madating daan man ka, El Shaddai man ka, Jael man ka, Miracle Crusade man ka, Kibuloy man ka, unsa ka nga Pentecostal ya, unsa ka nga born again ya, Assemblies of God man ka, basta ga celebrate kag Christmas,
iyamos demonyo. Amen. Kana mo'y kamatuoran. Iyamong Satanas. Kay walay kamatuoran sa Biblia nga Disyembre 25 na tao ang Misaya. Nga nganong imo mang pugson ug sa ulog imong kaugalingon. Wasag kay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagsaulog sa natawhan nga adlaw sa Misaya. No need na kay. Wala. Pista man to. Wala sila magsaulog kay nataw ang Misaya atol sa Sukot, mga igsoon. Unang adlaw sa Sukot, first day of Sukot, maunay adlaw nga nataw ang Misaya. Ha? Tisri 15 sa bulan nga Tisri, pitsa 15 na tao ang Misaya. Unya anong pugson man gini mo imong kaugalingon sa pag-celebrate niya ng bakak nga pagtulunan. Nagpailangawa kakagawas sa kamaturan. Nagilad ra ka sa imong kaugalingon. Imo ang kaugalingon ang imong giilad. Tinuod mong magwawalis kamaturan, ibulgar ang kamaturan, undangin na. Hibalo kang bakak na, imo lang gyapong ipadayon. Sabi, nibalo kang bakak na, imo gyapong ipadayon, say tawag na ko nimo. Buang-buang. Ha? Hibalo kang iti, imo yung simhuton. Di ba buang-buang ka? Di ka pa na iti. Pareha na sugilanon, bradroy, nga kung nibaluan, nga doon ay tao nga naglakaw lagi sa dalan, kita siya puti niya sa dalan sa daplis tulay, tutukan niya, siya iti man gini. O niya kay wa lagi niya, Nasimuti. simhote, ilabyan na niya. Samtang naglakaw siya, agi ang una nabilin, ato. Kay na may iti nga puti, pero hibol siya puti, niya na isagol, Dili siya sure. dagom, siya iti man gito. Nya sige glakaw, ni abot na lag 3 kilometro. Wa magin mawala siyang una. Katong itingin na kita, aiyag yung gibalikan. Balikan ginya. Pagbalik niya, di iyag yung gihikap. Paghikap niya, pagsimot niya, itimag yun siya. Daan, pala ko itig yun. Pero ni gasto na siya og 3 kilometro niya bakanport. Sa isanan, pagkatoy-toy pagkabuang. At least na kampante yung una-una. At least, nahuwasan siya ba? Ingon, anak palang unta mo. Nasigin yung unaw na kanang Christmas, di ginaiyas Misaya, di ginaiyas Ginoo, nganong di man imo undangon. Nganong pugson man imo imong kaugalingon sa pag-celebrate niya na, kay nag-apas ka, preacher, pastor, nag-apas ka sa regalo sa imong membro. Hadlo ka mo sulti nga di ta mag-celebrate og Christmas, kay nanganugon ka sa regalo sa imong membro. Benefits. Unsa may imong gikahadlukan? Nga mawad ang regalo o niya maimperno? O nahadlo ka sa kaluwasan nga mawala nimo? Kung Kung- laayan sa siguro Ah? siya, kay di lang kasabay sa happy. Akan na noon. Kana. Kita diha. Paoyon-oyon gyapon sa orog sa kalibutan. Kana mo nay kamaturan mga pastor. Nag-apas lagi sa mga sohol aw mga regalo. Sayang kayo, branded nga t-shirt, branded nga karsones, branded nga sapatos, relo nga mahalon, irigalo nimo. Nagsulod sa mall, gaara kayong sounds. Onya, nindot kay mga kanta si Kada nga kanta ba? Si Marichan. Jose Marichan, pero tingin tuta kay nanoy sa mga sound nga maganoy sa kanta-kantang apil. Ha? Ako di ko maganoy ang mga kanta-kanta nga mga pagano maison kay abuhuan biya ang atong Adonai. Amen. Kanlata. Kaya na mag-amping ta. Kado kayo. Ha? Sa mga mall, puro na Christmas ang madungog nimo. Pero daghan kayo mga born again, kusog mo praise the Lord, kusog mo hallelujah, pero kusog sad magsaulog sa Christmas. Iya mo ni Satanas. Kana, prangka nga pagkasulti. Kamaturan. Kamatuoran gina siya. Iya mo ni Satanas. Amen. Gipalabi nimo nga malaglag ang imong kalag, basta makakwarta ka lang. Kaya sa tanan ba yung aktibidades sa mga Catholic Christian, kan Mm. mga ubang mga pista, mga patron, wala na sila sa ulog, pero Oh. sa Christmas kay usay gid sila. Tinuod oy. Sa Christmas magsa-iusa na tanan, born again, baptist, Pentecostal, pero pag abot na mga unsa ta? Mga patron. Mga patron-patron nga iyaras Katoliko, aw di gina mo sa ulog. Moingon gina sila, di man mi ana kay Allergy. baptist man may. Di mi sa ulog anang pista ni Senyor kay baptist man may, born again man may, Pentecostal man may. Pero pag abot sa Christmas, asos hiusa ang tanan oy. Maayo gyud nilang Ay, bulasot. Ha, nabulasot yun mo, nasyot yun mo tanan sa basket sa Batikan. May Amen. pagalipat. Ha? Birthday ni May Tamos, no? pagalipat.
Maayon ninyong pagkalipat nga nasyat yun mong tanan sa basket sa Batikan. Way usa nga nakaamgo kaninyo. Likay paspista sinama sa Batikan. Oh, onya karon nagtuo mo maluwas mo. Narabay prediction, ambot lang matinuod basa ng prediction sa NASA ron nga naay mo hit kuno diri sa kalibutan nga asteroid 5 days before Christmas. May tabo sa ato pa pizza 20, December 20. Di ta mo to ana. Ato pa butog mahitabo pa na. Mahitabo na. Nasa ka. Nasa may kasulti. Unya kung mahitabo manggaling na. 9%. Kung mahitabo manggaling na kamo ga sa ulong sa Christmas, mga matay mo tanan. Kami di man may mahadlok mahitabo na. Amen. Kung malipay pa kay mahitabo na. Aron makitang katag. Ha? Di may magampo nga mga bagyong di madayon. Masako na. Ampo na to, idayon. Ang among pagampo madayon ang bagyo. Sama sa una, kung testimonyo ninyo igsoon. Kami naabot na mig mga 14 kabuok o 12 mi kabuok sa among congregation. Hanggang simbahan 12. No tungod kay niabot na mig 12, kampante na kay mi sa among pagsalig sa Adunay tungod sa iyang giingon kung dunay napolo ka mga matarong sa maong syudad. Dili na kaulaglagon ang syudad. Kadubang bargaining nga nahitabo ni Abraham ug sa Adunay. Nga nihangyo sa Adunay, siya ka Adunay. Miadto ang Adunay sa Sodoma aron laglagong Sodoma. Unya nihangyo si Abraham. Adunay, kung dunay 50 kabuk matarong sa syudad, laglagon ba nimo syudad? Ingon ang Adunay. Dili. Huna-huna 50 matarong. Mutuo ba ka nga sa Sodoma walay mga gagmayng bata, brother? Nga naay masuso, inosente. Nganong wala man naisipas Adunay nga matarong? Contaminated na. Kung ang pagkamatarong basihan sa pagkainosente. Amen. Sa ato pa, ang pagkainosente nimo sa balaod sa sugos Adunay, dili na basihan nga ikaw matarong. Amen. Kung inosente man ka sa sala, dili na basihan nga ikaw matarong. Hinomdumi sa panahon sa Sodoma Gomora, dunay sobra sa 50 ka mga bata didto nga bag-ong nahimugso. Amen. Pag ingon ng Abraham, laglagon ba nimo kung dunay 50 matarong? Siya dili. O kana day mga batang inosente. Mga pay buot, maupay pagkangataw. Isipon na nimong gidlautan. Dili basihan ang pagkainosente Sa nga ato, matarong siya. dili di ay basihan ang pagkainosente nimo sa sala, matarong ka. Kung ang imong ginikanan makasasala Amen. kita. Muna ang inyong mga batang apil, inyong mga bata maapil na sa pagkalaglag. Gumikan inyong mga ginikanan nga gadanghag nga di mo dawat sa Torah. Karon, ubos ang hangyo 40 45, 40, 30 hangtod ni abot sa napulo ang hinangyuay. Di ba? Nakabasa mo ana, mga pastor, mga membro. Pag ingon ni Abraham, kung dunay napulo kabuk matarong sa syudad, laglagon ba nimo ang syudad? Ningon ang Adunay, dili na ko laglagon ang syudad kung naay tipulo kabuk matarong. So mo to'y nahitabo maigsoon. Ingana ang among pagsalig, ngunana ang among kampante. Ingko Adunay, niabot na mig 14, sobra na mis na pulo. Karon gibalita katong Pablo nga bagyo. Ingon ang bagyo, ingon ang Pag-asa Minaw Miss Radio. Ang sentro sa bagyo mao ang San Fernando. Tulo kalungsod Naga, San Fernando, Karkar mao gi sentro sa bagyo. Unya kami kay naa mi San Fernando, di kami pinakasentro. Kay ang nakaber sa bagyo, oh my gosh bagyo, Naga, San Fernando, Karkar. Nya ni aman mi sa San Fernando. Tunga magin mi, di kami masentro. Anang bagyo moabot kuno sa gabi. Nahibalo mo may sono siya kung ampo. Wa ko mag-ampo nga ang bagyo. Pugnan, pahunungon, lihayon. Unsay ako ampo. Adunay, padritsuha ang bagyo. Aron makitang katag. Total, sobra na mis na pulo. So mala sa mong gisaad. Nga kung doy na pulo, kabuk matarong. Nagsyabat. Nanay na pulo kataong nagsyabat. Way katalagman mo abot sa inyo. Tinuod yun may ison, sa netabo. Pagkabuntag na hibulong mi way hangin. Sa San Fernando sa mga gipuy-an way hangin. Onya, naminamis balita. Unsay balita sa Pag-asa? Kahibulungan mga igsoon kay doon na kuno'y fags sa laod nga ni Ali sa bagyo nga mo hinungdan ang bagyo misulbong kuno ito sa langit. Dito na nalasa ang bagyo sa Alcoy. Nangaguba ang pantalan sa Alcoy. Sa Alegria naabot pa. Pero diya sa amo mga igsoon, linaw kayo kay nisulbong matod pa kuno sa matod pas balita nisulbong kuno ang bagyo sa langit gigalihan og fags. Nganuman, proven na nako na tungod kay sobra mis na pulo tinuod yun ang Biblia.
Amen. Nga kung dunay napulo kabuk matarong, dunay napulo kabuk magsyabat, way katalagman mo abot. Kung tinuod yun adunay ang imong pulong. Nagtuo magkaisunan nga nagampo ko nga ang bagyo mo Unong. tipas mo. Wa ako magampo. Tas magwatay katungod nga mo pahunong sa mga bagyo kay natural kalamidad kana pagbuot ka nas adunay. Og kung matarong ka nga tao, di ka mahadlok nga maabot ang katalagman kay kanang katalagman gipadala na sa adunay dili para nimo, kun dili para sa mga makasasala. Amen. Way katungod na Oh, mabuot. pero nahibulong ko sa mga pastor, Badroy. Pag naibagyo, hala, gipaningot og ampo. Dino, hingin lang bagyo. Cast out bagyo in Jesus name. Pas kabuwa nga. Ha? Gipadala nas Ginoo kung tinuod ka nga pastor, ayaw kahadlok sa bagyo. Kay gipadala nas Ginoo ang bagyo, dili para nimo kung matarong ka. Dapit Amen. nimo. Pero ngano mangabog ka kay nahadlok kang maapil, kay ngano man nahibalo ka nga pastor makasasala kang dako. Ha? Nahibalo ka nga pastor ka nga kurakot. Nagpastor ka tungod las kwarta. Panapi ras mga membro nimo ang imong gipangandoy, ang imong gialagaran. Mo hinungdan pag naay bagyo, maghiusa mo pag-ampo, mataranta mo. Nadlok. Inyong hinginlan sa ngalan ni Jesus, bagyo hawa. Bagyo hunong. Nganong mahadlok mo, kay ngano man hadlok man mo, maapil mo sa bagyo. Kay ngano man, kurakot ka man. Kanya inyong himuong panigingnan si Adonai Yeshua. Si Adonai Yeshua lagi, ni pahunong man. Ha? Kanya, nganong di man niya ipahunong? Nga iya mga apostolis nalisang man. Kay nalisang may mga apostolis, ipahunong niya. Aron mapamatud-an sad sa iya mga apostolis, nga siya ang tinuod Amen. nga misaya nila. Kanya, ikaw pastor, sa may pamatud-an nimo? O kaha ikaw nalisang? O inungdan hingilin kag mga bagyo? Ha? Pasagdi ang katalagman mo abot. Sabta, pastor, Brad, nga ang katalagman mo abot kung matarong ka, di na para nimo. Para nas tao makasasala. Ha? Busa, tuguti. Adunay, pagbuoti mo, hala, sige, larga. Ha? Yung nga nami. Nailinog ka, larga. Dabigwan mo abot, sige. Ha? Lunok, linog, tsunami, dasmag, para nga makitang katag. Amen. Ano man, ang kondisyon nas adunay, pag na'y napulo kabuk matarong, may igsoon, why may tabo? Alagari lang yung adunay. Una na nga sa atong panahon, karon, palikan na to ang atong topic. Ni atas katapusang mga adlaw. Amen. Gitagaan tag higayon sa adunay nga maghinulsol. Pinaagis pagpadala niya una sa ebanghelyo sa di pa maabot ang mga katalagman. Sama sa panahon ni Noe, balikan na to. Sa pagsugo niya paghimo sa arkas sulod sa 120 katuig, mao toy paghatag og dakong kahigayunan nga ang tawo maghinulsol. Amen. Nakita karon gitagaan tag kahigayunan nga maghinulsol pa. Pinaagis pagpakadungog nato niini nga programa. Pinaagis pagpakadungog nato niini nga pagtulunan. Unsay gingon sa Tesalonica tong balikan pag hisgot, samtang ang mga tao magkanayon. Sa to, nga everything is so peaceful and secure. Ang tanan malinawon o sigurado. Kampante. Kampante kay sila. Apan, miingon na niya, sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan. Di man din na mga igsoon. Sa mas panahon ni Noe, kaunta, inomta, baka, kuntsaka, lipay-lipay, party-party, minyuay, tukod balay, unya sa kalit mo abot ang kalaglagan. Hebrohanon 11:7 atong basahon. Diri sa Hebreo 11:7. Tungod sa pagtuo na mati si Noe Amen. sa mga pasidaan sa Elohim mahitungod sa mga butang umabot nga wala niya makita. Amen. Tungod Nagmasinugtanon siya sa Elohim ug nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kaniya og sa iyang pamilya. Oh, Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan Amen. og nadawat niya gikan sa Elohim ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Amen. Amen. Karon ni hisgot na pagtuo ang Hebrohanon. Tungod sa pagtuo, misugot si Noe nga gisugo magbuhat og arka. Karon ang mga pastor lahiman. Tungod sa pagtuo, mosupak man sa sugo hinuon.
Pagtuog buhat Tinood. ni Di ba? Lahi kayo. Kamo, makikumparar mo kang Noe nga kamo preachers of righteousness. Dili gid mo may tabo nga preachers of righteousness. Kay si Noe, na ipagtuo tungod sa pagtuo. Pag-ingon sa Adonai, pagbuhat og arka Noe. Kay maluwas kay ikaw ng pamilya. Ningon tas Noe, di ba pinagis pagtuo maluwas na Adonai? Adi na po ka. Di na kong buhat arka kay by faith luwas na ko, di ba? Mo na doktrina sa mga baptist Amen. nga ang pagtuo enough na. Makaluwas na nimo. Di ba? Ang pagtuo kuno makaluwas na. Bastante na ang pagtuo sa kaluwasan. Mo hinungdan ang mga baptist, di na mutuman sa sugog balaod. Hasta mga Pentecostal. Kay para nila, luwas naman ka kung mutuo ka. Enough na ang pagtuo para sa kaluwasan. Amo ta tayong katarungan ni Noe. Noe, pagbuhat ka, di na kinalang Ginoo. Tuom ko nimo. Kaduha. Walo ra mi kabok, di mi kaya, di mi kaya nimo pasanon. Di mi kaya nimong kuguson. total ito naman. Total, mi pagtuo nimo sa tanang katawhan sa kalibutan, kami lang nito. Kakapoy na magbuhat ang arka, sulod sa 120 katuig, ang pagputol sa kahoy, paggabas sa kahoy. Tingkapoy, anak. May lag na manabang. May lag na manabang. Pero, ang pagtuo ni Noe, maoy nagsugo kanya sa pagtuman sa sugo sa Adonai. Sa pagbuhat. Lahi gyud utok ang mga pastor karon mga igsoon. Mo hindi ka kitag pastor nga gwalis ka maturan kay ilang utok sukwahi man sa mga tao sa Biblia. Sugoon mo sugot ang mas Biblia sugoon mo sugot tungod sa pagtuo. Ang mga pastor karon mo supak sa sugo tungod kuno sa pagtuo. Pastilan. Sukwahi, parang sukwahi ba? Di ba? Mutuo sila tungod sa pagtuo, di mo tuman sugo. Paglibog sakto. Di ba? Tungod sa pagtuo, di mo tuman sa sugo. Dito tingay explanation. Sila sinuwi nito o. Si Noe, tungod sa pagtuo, nituman sa sugo. Huwag daghang reklamo. Pastor. Pero pastor, tungod sa pagtuo, awa na sugo. Supak. Supak na sugo. Basta ito. Basta tuo lang, di na makaluwas. Matod pa sa atong amigo, matarong na ta pinagis pagtuo. Pagtuo lang kuno matarong na, so di na matuman sugo. Matarong naman di ka. Tuol to. Unya ko atong balikan sa si Abraham mo gyapon tungod sa pagtuo, si Abraham nituman sa sugo. Unsay sugo kang Abraham? Halad si sa Abraham, ihalad ang bugtong mong anak kanako. Ang pinalangga mong anak. Ingon to bagon to sa Abraham, di na kinahanglan Ginoo. Tuo na ko nimo. Unya imo nagipamatud-an nga gimatarong ko tungod sa pagtuo. Di ba? So wa pa niya pangayoa si Isaac nga ihalad, giingnan nas Biblia. Niingon ang Biblia si Abraham gimatarong tungod sa pagtuo. Amen. Pero sa diyang gisugo siya sa Adonai, Abraham, ihalad ang imong bugtong anak. Wala magduduha. Wagin mo balibad si Abraham. Adonai, pangayo lang bisan sa ay lang na. Pwede niya absolute. Pwede siya mga anak. Higala gud. Higalagod sila. Pangayo lang bisan sa Adonai, pangayo ang tanan, ay lang na. Pero wa siya mo balibad tungod sa pagtuo. Gisugo siya sa Adonai, Abraham, tuliah tanan laki sa imong sakop. Lingon tang Abraham, di na kinahanglan magpatuli ay. Nga naman, To. na nakoy pagtuo. Tuo na ko nimo. Di ba sukwahe kayo? Ang mga reliyon karon nga nangangkon nga sila anak ni Abraham, ang ilang pagtuo sukwahe sa pagtuo ni Abraham. Amen. Kay ang ilang pagtuo musupak sa sugo, samtang ang pagtuo ni Abraham nituman sa sugo. Tuo sa tanas nila yun. Ang ilang pagtuo didto ni Haom sa pagtuo ni Satanas. Kay nagtuo ba ni Satanas bredoy? Tuo. Agatuo, ingon sa Hebro Santiago, kung ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka niya na. Ngani si Satanas, nagtuo sa nagkurog pa. Gagkurog sa pagtuo, pero di mo tuman sugo. Mao may klase yan. Mao ng klasiya ang mga Pentecostal. Mao na mga born again. Mao na ang mga Baptist. Gagkurog sa pagtuo, kung imong pahisgotong pagtuo, grabing kurog nila. Grabing kurog nila. Pero, di mo tuman sugo. Mo na naa mga igsoon. Unya atong tiwaso balikan pagbasa sa to. Si human makadaot tungod sa pagtuo, si Noah. Human makadawat sa divine nga
pahimangno sa adunay, langit nung pahimangno, balaang pahimangno, mahitungod sa mga butang, nga wala niya makita. Ha? Mituman siya sa sugo. Mga igsoon, pabuhaton siya arka, buhat siya arka. Pinaagis pagtuo, mga igsoon. Og sa iyang pagsugot sa sugo, nga mubuhat siya arka, kinsay na bulahan, ang iyang pamilya. Siya o gayong pamilya o ang mga kahiyupan nadala niya sa kaluwasan. Mga igsoon, kung ang imong pastor karon dili sa magpagtuo ni Noah, biyain na, sibat, ay nagkawid gipangwarta ra kana. Ha, nanapi ra na nimo. Tistingi ko no na ay mong pastor, kamong naminaw ron. Ang ilang pagtuo sama bas pagtuo ni Abraham nga mutuman sa sugo, ang ilang pagtuo sama bas pagtuo ni Noah nga mutuman sa sugo, o ang ilang pagtuo sa mas pagtuo ni Satanas nga di mo tuman sugo. Pero totoo. Ingon ana ba ka pastor? Ha? Ingon ana ba inyong pastor? Biyain na. Paniguro mo sa inyong kaluwasan. Hinumdumi, iya ta og kaluwasan. Amen. Ikaw, brad, sister, di ka makaluwas sa imong pastor kung magpabilin ka diya. Ikaw sad, di sad ka maluwas sa imong pastor. Iya ta paningkamot. Paningkamot nga makagawas ka gikan anang imong reliyon, gikan ni anang imong pastor nga mutmuton. Ha? May lang gadako lang baba pagtuo. Gadako lang baba sa pagtuo. Pero galingo-lingo sa buhat. Biyain na kay di na mao'y tinuod nga alagad. Okay, 1 Pedro 2. Ay. Anhil, kalang sa ta, 1 Pedro 2:5. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari nga maghalad sa espirituhanon. 1 Pedro, Bradroy? 1. 1 Pedro 2:5. Okay. Mao ba? Mm. Okay, mao lay. Padayon? Panuol sa balikan ko. Oh. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Elohim pinaagi kang Adonai Yeshua. Amen. Saya. Dalaygon ang Adonai. 2 Pedro din 2 Pedro. Sa 2 Pedro de Bradroy. 2 Pedro 2:5. Sige, Bradroy. 2 Pedro na siya. Wala usab kaluy sa Elohim ang karaang kalibutan. Gipalunupan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Tanawa. Ang iya lamang giluwas mao si Noe Oh. nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Amen. Nagwalis kamaturan. Preachers of righteousness, si Noe. Oban sa 7 ka tawo, nasakop siyang pamilya. Og Gisilutan sa Elohim ang mga syudad sa Sodoma o Gomora pinaagi sa pagsunog niini. okay. Dalaygon kayo ang Adonai. Muna na, kinsa si Noe. Preacher sa kamaturan. Preacher sa pagkamatarong. Mga igsoon. Nganong gitawag preacher sa pagkamatarong? Kaya ang pagtuo, mutuman lagi sugo. So kamong mga pastor, unsa man yung pagkatawag nga preacher sa pagkamatarong, preacher sa kamaturan, kung sa sugo, di mo musugot? Ha? Yung mga membro, toy-toy sa kayo. Kay sugoon sa paghatag sa halad nga gitawag og sobra sa sakto, nga was Biblia mabasa, nituman. Unya na hinoy sugo nga simple kayo, di mo tuman. Balaan na nga kung adlaw ipapahulay. Amo sopak, makigdebate. Pero paingos preacher, hatag mo, sobra sakto. Asang basa sa Biblia nga naay term nga sobra sakto. Tagay tag usa ka buk bersikulo nga naay naghisgot nga sobra sakto nga paghatag. Kapakapin. Nadugangan lang ninyo yung sala. Gipunan lang ninyo ang inyong sala. Gipunan lang ninyo ang inyong pagkabutbuton. Di ba? Pag sige kag hatag og bersikulo, pulong walas Biblia, gipunan nimo yung pagkabutbuton. Anita sa 1 Timoteo 4:1 ngadto 4. Tan-aw na to.
Ang espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Oh, Mo'y ilang sundon ang mga bakakong espiritu tinuod yun, mga o igsoon. ang mga pagtulunan sa mga yawa. Mauna, mo ilang sundon ang bakakong espiritu ug ang pagtulunan sa mga yawa. Unsa man, kanang Christmas tree, kanang Christmas. Pagtulunan na sa yawa. Mao din ang pagtuo kay gidayawa. Mo na ang inyong pagtuo, di mo tuman sa ugo, pero sa pagtulunan sa yawa, abti kay mo. Kay nag-apas lagi sa regalo. Mo na'y kamaturan. Balik kag basa, sa katapusa mga adlaw, daghang mga tao nga mobiya gikan sa pagtuo kay nagtagad sila sa mga bakakong espiritu o sa mga butang nga gitudlo sa mga demonyo. Mga butang kuno, the things taught by demons, mga butang gitudlo sa mga demonyo, mao ni mga Christmas. Amen. Nga kasulugan pero mo inyong gituman. Sa 2. Nagikan kining mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon. Tanawa, di bakakon yun yung mga pastor nga nagtudlo ana, naggikan sa mga pagtulunan sa mga hipokrito nga mga bakakon nga mga pastor. Kansang mga konsensya dili na mubati Sa daw gipasuan o tinuod yun. binagang puthaw. Awa na kita mahimo di nato sila mapahinulsol ning kalakiha. Kung mao na nahitabo silang kinabuhi nga di na mo batik kauwaw, di na mo batik pag hinulsol. Wa na konsensya, di na ginato sila pahinulsol. Ang ato na lang paglaom ang mga membro mo'y mahigmata o mubulag ang mga pastora Amen. na nagwalig bakak mga igsoon. Sa 3. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipilak ka mga kalanon apan gibuhat sa Elohim kining maong mga kalanon aron human siya kapasalamati kanon kini ni adtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Amen. Yan nasaypan manigsabot sa nila. Kita mo na. Ang ilang pagtuo kita na may nuni kay nagdili ko na tas mga pagkaon. Mga igsoon, dili kami nagdili sa pagkaon. Ang Biblia, ang Adonai mo'y nagdili sa pagkaon. Saan ang mga hugawng pagkaon? Kining sa Timoteo 3 nga nagdili sa pagpangasawa, o naani, ang ino na to, ang Roman Catholic. Igo. Og likay ko no, sa mga pagkaon nga kung mapasalamatan lang gibuhat sa Dios, dili man na dautan. Tinuod na. Mga igsoon, magisgod ganitag pagkaon, meaning kosher. Amen. Pag magisgod tag pagkaon kosher, kay kung dili pagkaon, dili na kosher. Samaan ang baboy. May nga nganong gidili man yung baboy? Ang pangutana, pagkaon din ang baboy. Sa mga hintil, ang baboy pagkaon, pero sa mga Hudyo, ang baboy dili pagkaon. Karon si Pablo Hudyo dili. Perte. Si Timoteo nga yang gisultian, Hudyo dili. Hudyo sad. Unya karon, nagisgot ning pagkaon. Nganong moingon mo nga kami ni. Nga pagkaon ang gisgutan, magisgot ka ning pagkaon meaning kosher. Pagkaon ba madawat, Acceptable. acceptable na kay pagkaon. Manang sayop ang inyong pagsabot kay pagisgot pagkaon inyong insider baboy kuno pagkaon din ang baboy. Di man na pagkaon sa mga Hudyo. May untang ang nagsulti ani Pilipino. Kana. Kung si Pablo Pilipino pa, Posible sakto. hintil pa, sakto ang inyong pangagpas. Nga kanang gidiling pagkaon, baboy gina, nga dili pwede idili kay pagkaon ng baboy para ninyo. Pero diri sa kang Pablo, diri kang Timoteo, nga puro ni mga Hudyo, kining pagkaon, kanang baboy, dili na pagkaon, kanang dugo-dugo, di na pagkaon. Kanang mga alimango, pasayan, mga wayhimbis nga mga isda, dili ka na pagkaon. Pagkaon sa mga... Kini kay sigutan man ni pagkaon man eh. So dili ipadili sa Biblia ang pagkaon man kami di mo dili sa pagkaon kanang kosher di mo dili. Pasalamatan na mo na basta tarong lang pagkaluto, husto nga pagkaluto, hustong pagkatimpla. Duwato na mo uban sa pagpasalamat, wa may gidili ana. Nakulang nila gud ang pagsusi sa kinaiya. Kana manggod. Sa writer. Laras-laras ang pagsabot ba, paturagas ang pagsabot, pataka ang pagsabot, nga di mo tugkad og sakto mga igsoon. Mananasayop sila aning
versikulo 3. Anita sa 5. 4. 4 day. Maayo ang tanang gibuhat sa Elohim. Tinuod. Ang tanan angay dawaton Angay dawaton, uban sa pagpasalamat. Og walay isalikway bisan unsa. Amen. Mabitaw nagisgotan ni Apostol Pablo sa Roma sad 14. Nga kung dunay nag-ingon nga ako kay huya man kog lawas, kinahanglan kog utan. Unya kung mukhaon kog utan, ingon Pablo, ayaw pagpanaway niya itong nagkaog karne. Bot may pasabot nga baboy ang gikaw na to. Karnik pero kosher. Manok, baka, kanding, karnero, anak ba pagkaon. Unya ikaw po nga nagkaog karne, tungod kay himsog ka, ayaw sa panaway atong kauban yung pagtuo nga di po siya makaog karne, kay utan na sang iya. Para basta itong natay mga kauban nga inon na itong vegetarian. Naglikay sila sa kwan. Gumika na sa kanang gitawag og Health conscious. reasoning ba kanang mga hinungdan ba sa may panglawas ba ang gipangkuanan na nila, mga hinungdan na sa panglawas. So ayaw sila sa waya mo na gisgutan nga mga pagkaon diri mga igsoon, kay pagkaon may gisgutan dili man taw ning balikon lagi nako pag magisgutag baboy dinuguan sa palya mga atay or unsa diya mga huway himbis nga mga isda, dili ka na pagkaon. Gipasabot na sa Leviticus nga dili ka na pagkaon. Amen. Ang pagkaon nga gisgutan sa Leviticus kadtong mga limpyo nga mananap, mga igsoon, baka, kanding, karnero, kabaw, pabo, manok, usa, mo nay mga limpyo nga pagkaon, mo nay pagkaon sa mga Hudyo. O dili na ipabalibad. Ha? O na ibot ipasabot niya, ipadawat na siya uban sa pagpasalamat. Ya, naman yung mga reyon ko ron bradoy, nga bisan ang mga baka gidili. Naman. Na moro sa India, na sila yung mga kuan nga baka idili, karnero idili, Sa Badista nga, reform, kaog karne. idili ni nilang karne. Doctrine yun. Okay, salamat kayo sa dunay mga igsoon kay wa naman sa tay igong panahon. Napupos na sad ang atong oras, wag natong matiwas ug basa na sad ang atong mga bersikulo, pero napamantay laing higayon pa sa sunod nga mga Domingo na usab aton ipadayon sa paghisgot. Ako mag-auhag na lang kaninyo mga igsoon sa pag-ampo uban kanako. Adunay Yeshua Hamashiach, nagpasalamat ako kanimog dako karon, nadaghag ako nakatunan nga mapagtulon-an gikan sa imong gikan ining programaha. Hintugot adunay nga maluwas ako nga akong tibok pamilya nga mahisakop gayud ako sa imong tinuod nga kahila sa ngalan mo adunay Yeshua Hamashiach. Amen. Adunay Yeshua panangini ang among mga sukinig paminaw. O ilabi na sa imong mga karniro nga nangawala sa nasod sa Israel. Dad-a sila sa imong kahila sa ngalan nimo adunay Yeshua Hamashiach. Amen. Og kay wala naman kitay igong panahon, kini ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban nga po nato karon atong beloved Brother Roy Celeste, atong beloved Brother Efren Esconde ug sa akong mahal nga anak Chid Kinuri Silva. Manamilit kami kaninyong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Barok hababishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.